Uno, nana po among bagong kanta ni Regine Bulaklak, no? Regine Bulaklak. Among buhaton nga kanta is naman mayroon sa kawayanan, so among buhaton is kawayan, no? Oh. Kuan na imong kuan dia, imong kawayan, ano na, putol-putol ra daw. Oh. Mo na, okay? So, here we go. Yo! Kawayan! Kawawa! Kawayan! Kawawa! Boom! Kawayan! Kawawa! Boom! Yeah, namutol mi og kawayan, ding dapita sa may kalasangan. Kalasangan kay among gamiton ang kawayan. Yo, magbuhat mi og damba, damba among tirada sa kawayan. Here we go. Yo! Kawayan! Kawawa! Kawayan! Kawawa! Boom! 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 Kawayan! Kawawa! Boom! Yeah, here we go. Dagan mabuhat sa kawayan, gikan sa barbecue stick ug mga kural sa mga panimalay. Kamuy bahala ug unsayod inyong diskarte, pwede po na ikural sa mga kahayupan. Break it down, yo.